RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Mo kini usa ka babae nga taga Dinagat Island. Ang ato matatampo nagdas tangan nga Jake. Che, nanagitaw ka tabang usuman musuod ka. Kinsa man ba? Kung kaila si Mark Asa man dapit? sa San Jose. Sige pa, musuod ko. Kikilain ako sige standby dinis ato pa, uy. Sige ha, basta ayaw papabadong dito ha. Opa. Unsa man ako ang trabahoon din kuya? Manglaba ka sa buntag. Unya, pagkahapon, buadto ka sa bakery. Tabang-tabang ka dito sa mga limpihon. Unsa man? Okay ra ka na? Okay ra kuya, uy. Bisag unsay imo isugo nako, mutuman ako. Kay trabaho ba yan akong tuyo? Mayo. Ikaw din giingon ni Kuya Mark nga bag-o na mong kauban? Oo. Ako din si Mercy. Ikaw? Che. Mag-ati lang ko nimo ha. Kaya mo og manghod ra kaayo ko nimo. Okay ra, uy. Pag-ati che lang nako. Ay, dali ara sa panahon, uy. Walang hibaw, eh. Tulo na ko kabuhan din sa ilang Kuya Mark. Nakauyon na sa ko din kay buutan naman si Kuya. Kuya. Ugma, adto ka sa bakery ha? Kay mo absent tong usa ka tindera. Watoy kauban si Mercy. Okay, Kuya. Way problema. Yes! Salamat! Kuyog minati, Che. Ikaw ron, murigi kag bata da. Malingaw mo gud ko ti uy, basta naa ka. Dali na, mga bli na ta. Kay, karon taod-taod, daghan ang mga customers. Ay, salamat. Makapaway na gid ta kay mingaw na. Nga naman, kakapoy ka? Oti uy. Daghan kinamalit upan kaniha. Inig pa nira, katugog sa'yo. Di ko matuog ti uy. Bulaag ko. Ha? Asa ba ka malaag? Ato ko sa admin te. Kay naa may program dito. How ba? Kuyog dati ha? Imo ko pa kuyugon? Oo, kuyog dati. Aron malingaw ka. Oh, sige, kuyugan ka. Yes! Maglaag miniti, Che. Sadya, ako na din he. Daghan makaing tao. Maupit akong giingon ni mo, ti. Nga kuyog ta. Kilingaw ka ayo din, he. Unya, asa man ta mapundoan ni, te? Dali. Mangita tang atong kalingkuran. Manood ka, te? Hindi, uy. Hindi lang ko sa gawas. Kaya karong taon-taon, mauli na tao. Ako lang mo suot, te, ha? Sige, Mars. Kaya, lang ko din eh, maglingkod-lingkod. Oh, nibalik mo lagi ka. Huwag ka ganahe dito sa suot. Okay naman, te. Pero igawas lang ko kay na may mga yung number ni mo. Ha? Kaysa man? Kung lalaki ka na paingon din, te, ay. Kagwapo niya. Ako din si Aldin. Ikaw? Tawagan lang ko og Che. Friends na ta, Che. Sure. Friend naman ka. Tagay ko si mong number, B. Mamauli na, tate? O day kay, gabiin na pa ya. Napatay buhaton ugma. Che, pamauli na mo? O din. Pwede ka na kong ihatod? Ayaw lang din kay di aman si Mercy nga akong kuyog. Sige. Motik sa niya ko nimo. Ingat! Ay, kalamit na ikatugoy. Ay, kikapoy noon ko sa mulaag ni Mercy da. Bis na tugo na nahinuin ni Tex. Hi, Che. Si Aldin ni. Good night. Abi na ko kinsay ni Tex. Si Aldin man di ay. Mao ba, te? Nag-text na din mo ni Aldin? O day, ako lang sang replyan kung dili ko busy.
Hala, te. Naibog ni ngayon as Aldin ni mo. Ano naman? Kaya magsige man siya text ni mo. Ganahan na siya makikamigan ako. Ha? Magkita ta? Kana ko na, okay rin ni mo, Chi. Okay raman. Total, friend naman ta. Salamat ha, Chi. Unya, asa mo ta makita? Ato lang sa admin. Sorry lang ta. Unya, stress to ya. Sige. Inigbakante na ako. Makita ta. Unsa day mo tuyo na ko din. Nga nakikita man ka na ako. Bitaw, Chi. Di na ako magpaligoy-ligoy pa. I love you. Alvin, Mo na tinaw, Chi. Sa una pa na akong pagkakita ni mo, nagkagusto na ko ni mo. May chance pa ko ni mo. bago pa ta nakaila din. Wa pa ko masuhito ni mo. Chi, Hatagi laon ako gikayon nga. Makaila ko ni mo sa himpit. Ingon bitaw ko ni mo nga naibog ta sa Aldin ni mo, te. Ay, wag yun ko magtuod ay. Nga manguyab siya na ako. Unyon sa may kinugayan, te. Sugta dayon. Chi. Tao-tao naman ko nang uyab ni mo. Hangtod ba karon? Huwag ka maluin ako. Ako, Andy. Chi, maluit ang ka na ako. Sugta na taon ko. Unya, konsulton ti ka. Dili ko ni mo binuangan. Dili lagi. Promise na ako ni mo. Sige na lang, uy. Oh. Sige na, ako na kang gisukot. Uyab na ta. Oh, lagi. Ako na kang gisukot. Salamat, Chi. Ha? Baby ko? Oh, mali gusto kong atutaw ganay. Baby ko. Murag, o raman kayo paminaw, uy. Kung baby ko, ang atong tawganay. Unsa mo ginaana? Basig kan siya ta sa magkadungog na to. Bahala sila. What labot nila. Ay importante, nga nagbinahala ito. Sige. Baby ko na lang atong tawganay. Ana ba? I love you, baby ko. I love you too, baby ko. Happy Mansari, baby ko. Happy Mansari, baby ko. Sana hindi mo ako iiwan. Di na may tabo, baby ko. Kay love kita ka. Salamat, baby ko. Ha? Mular ka kag Manila? Oh, baby ko. Ngayon ako sa kong trabaho kay mulan ako Manila. May dito kay nagkakasulong trabaho dako-dako og sweldo. Mao pa. Basig mangita kag lain dito ha. Di na may tabo. Kay mahal kita ka. Mingaw na ko nimo. Ako sa mingaon sa ko nimo. Sige lang. Manawag lang ko nimo permi. Kumusta na magadiha? Okay ko, baby ko. Mayo hinuon. Amping diha ha. Ikaw sab. Amping permi. Pila naman ron ka si Mana nga wa na mo text si Aldin ako. Unya, dili na sad mo reply ko na akong textan. Noon sa siya dito sa Manila. May isulti ka na ako, bahay ni Aldin? O, te. Unsa man na? Ayaw lang kalain, te, ha? Si Aldin, te, ba? May lain naman na siyang uyab. Ha? May nakasulti man ako, te. Nga, may gikabuangan ko nga na sa Aldin dito sa Manila. Maudi ay. Maudi nga dili na siya mo reply sa ako mga text. Kay may lain na di ay siya uyab. Salbahis ka, Aldin. Salbahis ka. Gisakitan ko sa gibuhat ni Aldin ako. Kay nindot kaayo ang iyang mga saad. Nga dili siya mangita og lain. Apan ang uyab di ay siya og lain. Kanimo Aldin, kung nakabati ka man karon, mahal paghihapon di ka. Dini na lang kukutob. O kakang salamat sa pagtagan nining akong tampo. More power sa RMN. Maayo adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. Rene Ubra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Usa ko sa tigpaminawan ninyong sikat na kaayong programa sa radyo. Palihog tagwa lang ko ninyo sa pangan nga Chiching.
hingkod ang pangidaron, minyo, ug may usa ka anak. Itago na lang sad ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong anak. Kay dili manggod ni sa akong bana. Aron ni hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Gituyo ba ninyong Merlo nga dili mga anak, Chiching? Wa maoy, ganahan magani kay imong makaanak. Nya nga nung pa man lagi mo mga anak. Aw, wa palang gitingali may makatiming ma. Duha ka tuig naman mo kapin nga nagminyo o nya wa pa gyud mo makaanak. Ma, makapaabot pa ming Merlo kung kanos ami hatagan og anak sa Ginoo. Basin ihatag na sa Ginoo sa hustong panahon ug higayon. O nya kay ako naginam-hinam naman kung makaapo. Ma? Pagpa-check up og doktor, oy, aron matambagan mo unsaon nga makaanak na mo. O pagpaatiman, pipasin ikaw ang dili makaanak. Ma, Kay laay kayo nang matiayon nga way anak. Maong panganak mo. ma. Bitaw, Ching, no? Ngano magikatuod nga pa mata mag-anak? Ganahan na ba ginaunta ko nga may anak na ta? Ako sab gani Merlo. Apan unsaon taman kun wa pagyud. Kung makatigom lang niya ta, patanaw tag doktor. Gusto mas mama nimo sa iyang suggestion. Aron ba mahibaw ta kung kinsa dunay diferensya nato. Pero ang budget lang ginato ang kuwang. Na, ay na lang na og problema ha uy. Magpaabot man gud ta kun kanus agi ta makaanak. Di man bitaw na lumba. Ihatag lalagi sa Ginoo nato na Merlo. Kinsa ma? Ang imong amiga, God. Ang imo bang kababata nga si Jocelyn ni ug ang iyang bana. Oh, naminyo naman di tuod to siya man no? Oo, dito sa Mindanao. Pero ingon pang turya, ani na kuno manimuyo sa ato si Jocelyn ug iyang bana, uban silang duha ka anak babae. Oh, mao ba? Nangita ra ba kuno to nimo ay? Kay dugay na kuno mong wa magkita. Bitaw ma. Bisitahon unya to nako siya sa ila. Oy, Jo! Kumusta? Nihuot na sa pultahan. Bitaw sa, ni dako lagi ka. Basta mga anak na, day. Maglisod na kitag bawi sa atong lawas. Duha ng imong anak no? Ikaw, pila na? Na, wa pa, oy. Uy, kapobre. Dili tingali mo kamaos imong bana mo buhat og bata. Uy, Tudlo gani bibi kun unsay pamaagi pagbuhat og bata be. buing. Nay, niya na di akong bana ay. Love, ali love. Ila-ila mo sa akong suod nga amiga sukad sa mga bata pa mi. Hi. Day, akong bana, si Greg. Greg, si Chiching, akong kababata. Ingon lagi niya, patudlo ko no siya kung si pumaagis pagbuhat og bata. Kay wa pagid sila anak sa iyang bana. Oh, mau ba? Huy, kumidya ra tong ako oy. Ikaw gyud Jo. Patanaw niya ko sa inyong mga anak be. Tanaw na to og asa niliwat. Amo, Miss Jocelyn. Huwag gyapon na usab. Sabaan na gyapon. Dili kasaligan og sekreto. Mura na ba noon og nalain ang tinanawan sa embanan nako? Hi. Hala. Kuyawan lang kunin mo dia. Abi na ko kinsa ang nikalit og tingog sa akong luyo. Layo mo kayo imong panglantaw. Asa ka hunahuna ni mo no nga wa magyud ka kamatikon sa kong pagduol. Niabot lagi ka din dapit sa amo. Kuan nangita gyud ko nimo kung hain ka dapit puyo. Kay kuan wala ko mahilo na sukad ko mahibaw nga wa ka pay anak. Gusto ko no kang makaanak. Unsay... Kuan kinang pwede kong makahatag nimo og anak. Unsa? Wa na ko makalikay sa tentasyon. Nahitabo gyud ang dili anging mahitabo. Tali namo sa bana sa akong amiga nga silingan rasad namo. Og naburos gyud ko. Nahibaw ang maong lalaki nga iya ang akong gisabak. Unya, Oh. May remembrance ka na nako. nayapag ka. Unya, unsaon man ninako? Musulti ka sa imong bana. Maggubot mo. Ya, maggubot sa mis akong asawa. O posibleng mag-away pa mo. Suod ba mo? Unsa man lagi ang akong buhaton? Wa tayo sultihan bisag usa. Kinsa. Unsa? Ipatuo mo gyud nga inyo na ng anak sa imong bana. Unsa? Ha? Mabdos ka na, Ching? Ay, salamat in taon sa katapusan may anak na kita, Ching. Kuan, Merlo. Ingon bitaw ko nimo. Husto gud ka, Ching.
nga ihatag rin sa Ginoo nato ang anak sa hustong higayon. Merlo. Ay, salamat kung mauna. Sa katapusan, may anak na yun ka mo si Merlo. May apo na yun niya kung gikan ninyo. Ma, Ang pingin ng bata sa mo sa bakan, ha, Chiching? Kay dugay ba mong nangandoy anak ni Merlo nga makaanak mo? ma. Wow. Aba. Uy, makuha naman niya akong baby. Uy. Ha. Makalingaw ka nag-ayos. Sige. Huwag niya may nakita. Uy, Ting, naarang ba ka diha? Pwede bang magkatayo? Nanong ni amang ka, Greg. Oh, siyempre, duaw sa akong anak. Inaya tingog mo. Madungkan ka sa ambana. Kaya hangtod karon, nagtuo siya nga iya ning anak. Gani, gipadanan niya sa iyang apelyido. Og nipirma siya nga iya ning anak. Mga kumahimo, Greg. Ayaw nagpaduol na mo. Unsa? Di ko nimo paduulon sa akong anak. Ha! Ibulgar ang hinoon tanan, mo imo. Mao ni karon ang akong problema. Kay mag-arian man gud sa amo ang amahan sa akong anak ug maghagwa-hagwa sa among anak. Gusto unta ko nga palayaan mi niya tungod sa kakomplikado sa among sitwasyon. Apan mo aksyon man og kasuko nga did-an ako siya og mobisita sa among anak. Ang akong mga pangutana mo kini mosunod, unang pangutana, kung makahibaw ang akong bana nga dili iya kining akong anak, makasuhan ba ko niya sa akong paglimod niya? Ilabi na kay gipasunod ra ba gyud niya ang iyang apelyido sa akong anak, bisan anak ko ni sa laing lalaki. Ikaduhang pangutana, minyo sad kini nakapaanak nako. Kung makahibaw ang iyang asawa nga naami anak sa iyang bana, makasuhan ba ko? Muapil ra ba og hago-hago ang iyang asawa sa among anak kay suod man mi? Ikatulong pangutana, gusto ta kong likayan ang amahan ng akong anak og dili na nako paduawon sa bata. Apan mo aksyon man og kasuko, kay anad na sad niya ang among anak. Angay ba nga amahan man siya? Kay madlok magud ko nga mabuking mi sa kadugayan. Ikaupat og katapusang pangutana, kung mahibaw ang akong anak puhon sa tinuod niyang amahan, makasunod ba siya sa kabtangan sa iyang amahan nga lahi man siya og apelyido? Apelyido man sa akong bana karon. Og ang akong bana mangyud ang nagpirma sa iyang birth certificate. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Chiching. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan o kauban nga ako ang partner nga si Dr. Rene Obra nga gimingaw nagyud ko pag-ayo. I miss you Dr. Obra, partner. How are you? I hope you are fine, no? Kami gihapon sa ko ang partner ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana o problemang may punto medikal, emotional, personal, legal, no? Og mga problema sa mga ginabiling droga, sa inyong mga karelasyon, ay mo kabalak ka. Kaya mo nang gihati ni Dr. Obra ang legal, mga relationship, mga problema sa inyong mga karelasyon sa pamilya, pwede na nato tambagan, no? Kay abogado man ko. And of course, kanang mga punto medical, psychological, mga depression, no? Pwede gud kay na ninyo hatag hapon because na amon pud Dr. Obra gapuli-puli mi no dili gyud dungan karong mga panahon nga tingog inyong madungog kay di gyud mi pwede pagyud magkuyog kay tungod man gud aning pandemya sa COVID mo na kamo mga suking tigpaminaw standby lang gid mo din ha kay di man gyud gihapon mi muundang sa paghatag og tambag og tubag anang inyong mga pangutana naguros-uros baya ang ato ang mga suwat nga nadawat mo nang padayon lang gyud gihapon ta pero kamo in town din ha nga naminaw nato kinahanglan gyud nga samtang naminaw mo og namang gani mos gawas in town ha face mask, face shield, alcohol, pirming manghugas, og magmatngon lang gyud ta kanunay kay kaning sakita di gyud nato panika kumpiyansahan. Maski pag moingon sila nga gamay na lang ang cases og mga kaso sa COVID, wa gihapon mawala mga suking tigpaminaw ang kaning sakit nga gitawag og COVID. Naa pagyud gihapon in town ni ang
COVID, mga sukintig paminaw. Muna magmatngon ta, ha? Okay, letter sender na to karong adlaw, tawago na to sa pangalan nga si Checheng o gipadala ni niya sa ato ang kiniyang akong suliran official writers page. Si Checheng ipadala ni sa ato ang drama atong nasinati nga dugay na silang minyo sa iyahang bana. Pero wa sila nakaanak. Nahitabo nga may nakaila siyang lalaki, bag-o nilang silingan, nagpakita gusto niya og nahitabo gyud sila og namabdo siya. Siya lang og amahan sa iyahang anak ang nahibaw niini. Wa sila'y mahimo gawas sa pag-angko niini sa iyahang bana. Narehistro sab ang bata sa apelido mismo sa iyahang bana. Ang problema karon kay maghagwa-hagwa ang amahan sa bata. Kay silingan ra lagi sila og masuko na kini kung iyahang palikayon ang bata kay mahadlok lagi unta siyang mahibaw-an sa iyahang bana nga dili ila ang iyahang anak. Okay. Unang pangutana, makahibaw. Kung makahibaw ang akong bana nga dili iya ang akong anak, makasuhan ba ko niya sa akong paglimod niya ihilabi na nga gipasunod rabagyod ni sa iyahang apelido ang akong anak sa laing laki ambot pud nimo nganong nakighilawas manggid pug kag ni patol mangkachecheng og laing laking ninyo ka mangdako. Wa man tawnan nimo huna-huna ang imong obligasyon ya kanang ingon anak ba kasong adultery ang tawag manggod anak kay nakighilawas ka nakigrelasyon kag laing laki nga di nimo bana ug ang makiha ana ikaw og kanang imuhang laki samot pa nga nay ebidensya nga kung masakpan mo no kay tungod kinay hagwa-hagwa na ng laki din ha kamog yung duha mo'y makiha lig-on na hinuon ang iyahang ebidensya. Yes, makiha gyud mo ang kaso anak adultery muna uwahin na ang pagmahay uwahin na ang ato ang pagbasol muna tanan no mga sukintig paminaw kita kamo nga mga minyo ako di man day ko minyo dili kita kamo nga mga minyo no naamoy obligasyon sa inyong kapikas apil ana ang kanang dili pagpangitag lain loyalty fidelity no samot na nga kung makikilawas mangitag gyud mo gubot makaanak pag gyud mo lain pastilang gubuta no nya sukwahi man na sa inyong gipanumpaan pag ingon ninyog aydo makihag yun mo. Ikaduhang pangutana minyo sab samot kaning nakapaanak nako kung mahibaw ang iyang asawa nga naami anak sa iyahang bana makasuhan ba ko muapil ra ba og hagwa-hagwa ang iyang asawa sa among anak kay suod man mi mula gina grabe kay kagiinteran Cheng you played with fire wa jud ka mahadlok human karon ning suwat ka kay nabalaka na ka mo na ni ron mo na nirong panahon nga nagmahay og magbasol ka mo na nakapait no nga awahin na pero honestly ikaw as to the wife no wa man mo nagpuyo anang laki dili ka niya makiha ka for adultery dili ka makiha for concubinage even if nagkaanak mo kay wa man mo nagpuyo anang iyahang bana. Ikatulong pangutana gusto unta kong likayan ang amahan aning akong anak ug di nako nanako paduawon sa bata apan mo action magkasuko kay anad na sad niya ang among anak angay ba nga ang amahan nga angay ba nga mga mahan siya kay mahadlok man sad ko mabuking kadugayan ikaw no ambot lang yun nimo ako tan-awa og sukda ang gugma sa imong bana nimo kay in kaso lang gyud wa gyud asong makumkum later on sooner or later I'm telling you mugawas ra gyud na og masakpan ka. Ang ako ang suggestion gyud nimo is may pag-ipahibaw na lang nimo imong bana mga itagpasaylo dawata ang silot nimo ug di man gani ay mo pahawa mo ug muangkon ka nga namoy anak. Ang problema gyud ani is kung muangkon ka nga namoy relasyon or imong ingnon muskwil gani ng lalaki ug ipa-DNA test gani na niya masakpan gyud ka. Pero at least you came out clean and dawato nimo ang consequences sa imong sala og sa imuhang sayop. Honestly speaking, I don't think ikiha ka. Siguro, biyaan ka, masuko siya, pero muna akong gingon nimo sukda pod. Kaya naman po'y uban nga mga instances, baya nga gidawa. Tungod sa ilahang gugma, ug tungod pod kay maulagi, kanang imong giingnan, bawa nimo paabuta, nga nasakpan ka, ug importante, wa na nimo gipadayon ang kanang inyuhang ngilad nga relasyon. Ikaupat, ug katapusan nga pangutana, kung mahibaw ang akong anak puhon sa tinuod niya, nga amahan, makasunod ba siya sa kabutangan? Sa iyahang amahan, yes, but you will have to change ang iyahang record of birth. Nga naman, imo baya nang girehistro sa pangalan sa imong bana.
Kay ang balaod man gud nato mga sukintig paminaw inani ni. Ang bata maanak gani sulod sa kami niyoon. Ang assumption anak na siya sa manag-asawa. Kay dili man na normal nga kamoy manag-asawa mo nya lain ang amahan. Kada kung binuang anak, di ba? So ang presumption yun ana automatic minyo gani ka. Okay, manganak gani ka, ang amahan anak imog yung bana. So dili gud pug kakaingon. So ang record niya maog yun na. Kung gusto ka nga mo claim og benepisyo or makapanunod, usbo nimo kay di malag mo kalit lang kag tumaw didto. Mangayo kasi mong bahin niya wag gyud kay ebidensyang ipakita, no? No, except unless ma-DNA test mo and ma-change ninyo ang birth certificate nga lain angan ug angan sa amahan, no? Nga mao na siya or mo pirma og dokumento ang amahan niya nga ako ni siyang anak, no? And affidavit para pagpamatuod nga naa sad siya katungod nga manunod anang mga butang pohon sa iyahang amahan. Okay? Pero hinaot unta nga ang mga naminaw nato karon dili mo sunod sa gienteran aning ato ang letter sender nga si Checheng kay arang kadelikado. Mangyod in town nganong ning enter man in town ka. Checheng, no? Murang lisod kay ning imuhang gienteran. Ako'y na problema o ako'y na guol para nimo aning imuhang gienteran kay murag di gyud ni sayon ang imuhang gienteran Checheng. So hinaut unta nga di na ni mausab o magklaro na ka anang imuhang kanang gawi sulod sa kaminyoon. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga naay mo'y nakutlo nga pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Daghang kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi kapon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw. Suliran 328 ni siya, please. Base na sayop na ko sa sugod. This is Suliran 328. Thank you.